Hello guys, good morning. Aniya na po ninyong busy vlogger na si Papa Jel, and welcome back to my YouTube channel. Hello guys, good morning. So karon natin diri sa Suba sa Barangay Bonawon o karon is September 26. So atong tanawon guys kung say kahimtang di sa atong Suba o kung say ato ang mahimo diri as manlulupyo sa atong barangay. Let's go. Barangay. Hello guys, so ato ang makita mga kabisaya nga maragahan kong mga basura dres daplin. So napatay mga 2 weeks din pagpanglimpyo o gubanay may hantod sa amo ang paghuman din ni atong tanawag na by improvement ani nga lugar. So guys, morto, let's go. Philippines, Bonawon. We are now in the middle of a garbage crisis. If we continue to act only for our independent interests, continue to spoil our water bodies, and fail to responsibly manage our waste, we and the following generations will all suffer the consequences if we do not change the way we behave as an organization and as individuals. Today, mostly of the problems that I can see is that garbages found here and there. This is not an ordinary problem, but this can cause floods that ruins the residents' house and source of income. It can cause illness to people too, thus can pollute the air and can affect the people's health. Yung pwede ayaw na yung labay mga basura din yan, mga plastic. Mga basura ba? Ayan na yung ipanglabay din mga plastic. Just try to imagine if these garbages will become a fountain-like shape, then many pests will live here. Bad smells are everywhere. Mosquitoes, cockroaches, rats, and flies attack human and ruins their properties. So yung ato no, ay nga, ubay-ubay yun yung basura pa, pero ligo ni mama na mo og sila kaadlaw dagay diring limpyo kay murag daghan gyud ang mga basura. Sa mo ra sang ipangtapok guys kay amo ra ning pangsulod sa ako nya. Hinawat ang tanong nga diri sa mga tao sa Bonawon dili na papasagig labi ato ang mga basura kay hugo kay tanawon diri sa tong Suba o unta makabalo na mo mulabay og insakto sa mga basura. Ayo ilabay dinhi mi tag-asa kay kita ra gaboy mabirwisyo ani ato mga basura gipanglabay. So guys, manimi sa mga pagpanglimpyo din sa ato ang Suba sa Barangay Bonawon, and see you. Let's start to segregate the garbages. Let us put it in its appropriate waste basket. 1.5 week later. Hello guys, good morning. So karon no nato diri sa Suba sa Barangay Bonawon og atong dundahon ang atong gibalik-balikan diri for how many days. Murag wa na ko guys sagbot pero na pag yun. Di pa gud mahurot. Og atong makita guys nga murag wa na kay basura dito nga side. Among gipanglahi ang mga malata o di malata. Medyo okay na, wala na yung basura kaayo. Pero kinahanglan pag balik-balikan kay naramang gapoy mga basurang galangoy-langoy. Naragapon dagway sige glabay og basura. Kalagmitan na pagos mga basurang ga nangoy-langoy dili mga silingan. Plastic o mga lata.
simba. Good morning. So muna ni karon ato ngayon sa atong ano na dito sa barangay Bulawod sa ato ang dang mga basura nga nangaanod. O gato ang lipanis nakalimpyo ron kay baha. Hello guys, good morning. So karong adlaw no, October 9, 2020. So nibalik mi diri karon sa amo ang gilimpyuhan kay atong tan-awon og unsay improvement sa ato ang gipang muha ang mga basura dinhi sa ato ang suba sa barangay Bunawon. So guys, let's take a look. Let's go. Okay guys, so dire na to sugdon og lantaw dire nga side kay murag nindot-nindot dire. So surprise. It really hurts. Wala may ka-expect guys nga maligod kadaghan ang basura kay dinha nga side kana dinha og paingon dito sunahan. Wala na ni siya basura pero sa atong makita karon no murag ga di na ni madahan na maglimpyo guys kay ga online class na pud mi. So wala na may mahimuan. So sakit kita naawon nga imbes okay na ato ang lugar pero pagbalik na mo na pud imong basura pero madala ra man ni nato no hangyo lang diri sa tanang mga tawo sa Bunawon nga ato ang gipanglabay ato ang mga basura ug tarong kay galabi din murag plastic man gud ang mga plastic ang nakita magsikita glabay sa to ang mga basura wala tay paing nananagapon kay kabalo man ta nga ang Bunawon is abundant og mga isda unya mo na ato ang major diri nga pangita unya kay unsa pa man ato pagpanguhag isda diri sa to ang kadagatan og wala dahan kay mga basura makadawat man na sa to ang kabalo naman siguro mo no nga pagbaha mga dala atong mga basura dito sa dagat mga guba ato ang coral reefs and wala na atong isda tiway tatanan. So guys hangyo lang gyud no sa tanang mga tawo dili ra mga tawo diri sa barangay Bunawon sa tibuok kalibutan nga makita ani nga video nga unta ato ang segregate atong basura og tarong. O kini di ang inyong bisaya nga vlogger nga magaingon. Ang basura nga atong gilabay bisag asa mobalik ras ato At alam ko na rin na mayroon